Good morning guys. Manguha tag santol. Kuya ka. Di ko ari malinaw ari. Ano naman malinaw. Iya mong bata dari. Di ka mahasi. Pari di ko miti. Wawa sa tong bata ari palingo. Kaya nang naguli dari. Ako udak ko. Oo, Ah ba? asa nga ito babaw. Oh, maabot. Right to hit. Taroy. Ay. Nakakaon ako. Kaon ako guys. Na may nangibog. May nangibog ug santol. Pilaan. Pilaan. Gibayran to? A kiss.
Dua kamay ti ade. Puti. Sa kuwan mo niya ko. Iya? Ya. Kapiro na ako sa window. Ah. Oh, nagamay para ibis na ka. May ah. Mais. Tungod sa kalami. Nakakaon na ko yun. Kilo no? Parang pud. Lima natin. Belum lagi lagi. Kilo. Dua ka po. Hindi na bayad yan. Kabato. Sisiyo. Ulaw-ilaw. Ini guys, sa dumi guys. Nga, ano ko pala agad ba? Ade, Peter doon. Iya, bilang itu untuk mata gila. Bisa dia nalbihin mo. Sate. Arang asli umar jud. Murah naman. Ang santol nga tamis baw. Ang santol nga tamis sama sa kinabuhi ka tamis. Magpuyo kang malipayon, walay mga problema, wa ko katingog sa ahang gikaon nga santol. Arang lamia. Tama lang ang asim. Kaya mo doon. Kaya mo. Instant na. Tulo ka bok. Og ang santol nga aslem baw. Ang aslem nga santol sama sa kinabuhi nga sa may kinabuhi nga aslem.
Wa ko no'y kinabuhi nga aslam kay pait ray na ah. Pila to doy? Tulo? Ha? Solo. Snowber lang. Di tayo nang kinabuhi nga pait kay pait na. Ani rata sa aslam. Ang kinabuhi nga aslam. Usahay lami, isahay di. Aslam majed. Na dyan ni magsuka-suka ron og aslam. Yayay. Alin mo pa rin dito. Ito na preso. Hindi nga dyan. Agawa do. Aja mo saba diha. Sana ano. Bangkok di ay. Ah. Hala ka tong bata mao tingali tong deliver dari og aw nang hawa na mo adto doy. Ngano man? Pahawa mo? Ha? Ano bang yung insurance naman? Yan, social.